So mga core update sa balay day nga kuan day ko mao na ni siyang mga mga 40% pag ginahuman jud sa balay nga gipahimo na to. Saon sa man aron nga pwede man ba asa man to? Uy. Buing na. Boss, Galon. unsa man na imong gidanga ka banha ba nimo? Kayo ay. Unsa man na? Sa lugar diri, boss. Uy, taga-anahaw man eh. Ang tag-anaw diri. Taga. Galon. Galon. Mga branded diri ako mga galon. Ikaw ra akong pahinunan eh kay ikaw may akong nakita diri ah. Unsa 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 man ning mga galon? Sudlan ni og tubig. Ha? Sudlan. Tubig. Sudlan tubig nga kahugaw ani oh. Mati mura ka mat itong matitanos na ani. Tuyo na ko na, boss, kay istak na dito nya wa kay na gipahibalo ba? Okay, pahibalo. Wala abugan. Oh. Imo na hinlog. Sinaw pa kay nasta ng sinaw. Mamay gusto mo oh. Ha? Basta. Sama ni mo oh. Sa branded ni branded. Oh, Groban. Gen L4. Oh, ang power na oh. 90. Ting power ana. Oh, pwede ni siya nimo kasudan og mga tubig nga kanang mga lubog. Oh. Pwede mo tinaw. Mutinaw na. Oo. Ano? Kani oh, gold. Una pa gold. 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 Ikaw pre na, paano ko 500. 500. Oh, 500 ring isa. Oh. So, hamay mo na. Hala po na nimong mga kwan oy. Uy, naitaw. Sa mga taon nimong maligyaan ning bataa oy. Gold. Gold ni anay kwan. Ay, nay blow. Amo ni man ang gold. Kina i-correct pa ni kani. Bus. Ano? Amo ni man eh. Kini boss oh. 500. Gold. Nay gold. Unsa Silver. man taon nimong maligya ay. Uy, Ulin. Di ka. Boss. uy, di. Hoy. Hoy, ay napugsa di man ang palit sa imo oy. Galon. Boss, galon. Nabuing mo yung bataan oy. Inyo na ako yung 350 gold. Ay habulin. Mao ni iyang sus Ginoo ko. Maligya ay. Dali sa boss, boss, boss dali sa drebe. Ikaw. Ikaw na, ikaw na. Mamaligya gali ka, hinluy pod oh. Magduha-duha man tag tunga pod ani nga grabe. Wala sa Hugaw pa man ni sa gawas ra may hugaw pa man si hugaw oh. Awa, awang sud ana oh. Awa pakita unta ka. Awa. Grabe ka po. Uy. Oh, libre na siya kuan. Ay katawa boss, kuan man ni. Libre na kanang steel hook. Bayaran mo ni Sinso. Ay katawa. Ay katawa. So, na. Kapel. Pataman. Pataman. Kuna kuna. Kuna. Nabuing naman yung bataan. Bukod ng hilaks.